Bohol, labing unang UNESCO Global Geopark sa Pilipinas. Bohol LGU nagpasalamat sa pasidungog ug misaad nga mas pahugtan ang proteksyon sa ilang natural resources. Ani ang report. Gipahibaw sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO nga apil na ang Bohol sa Global Geopark. Kauban ang Bohol sa 18 ka mga bagong geoparks sa tibuok kalibutan. Sa pagkakaron, aduna nay 195 UNESCO-recognized geoparks. Ang Bohol Island ang labing una ug nag-inusarang dapit sa Pilipinas nga nakakuha sa maong UNESCO designation. Suma sa UNESCO, ang Global Geoparks mao mga makapahingang dapit nga dunay importanteng geological history and attributes. Ang maong mga lugar di palig-unsab sa sustainable development katambayayong ang lokal nga komunidad. Sa pakighinabi sa telepono, dili matago ni Bohol Governor Erico Aristotol Aumentado ang kalipay nunot sa maong pag-ila, dili lang alang sa lalawigan kundi sa dungog nga gidala niini alang sa Pilipinas. So, dako kay ning garbo sa Region 7, including Central Visayas and the entire Philippines ning nahitabo sa Bohol. And makahatag din og pasidungog and more maka-attract mo og mga turista, labi ng mga foreign. Suma sa gobernador, niadto pang 2015 gisugdan ang proseso sa nominasyon sa Bohol aron maapil sa Global Geopark. Maumi pasalamat sab siya sa mga nangaging administrasyon. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.